Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ano ang detalye sa itong top story? Sa itong top story, FPRD subling gitawag si PBM o bangal. Sa balitang lokal, suspect sa karnaping patay ato sa engkwentro sa Toril, PNP. Sa balitang nasyonal, 5 million pesos nga reward ala sa pagpatay kang Mira Solarte aka Ka Maria Malaya na angkon sa Philippine Army. Sa balitang internasyonal, pagpahamtang ni US President Donald Trump og tariff cuts sa magsugod na karong nga bulan sa Abril. Sa balitang espesyal, lalaking nagpa-impress sa iyang GF, mikatkat sa kural sa Tigre, mga otoridad ng gigil o gilaparo ang lalaki. Sa balitang negosyo, stock inventory sa bugas sa NFA, misaka sa 485.1% sa bulan sa Enero. Sa balitang pagpaugnat sa football star nga si Cristiano Ronaldo nanguna isip highest paid athlete sa 2024. Sa showbiz balita, anday ginman gikilig sa puso sa saging nga pabukay sa iyang fiancé nga si Filmar Alipayo. Mga kabombo, welcome po sa itong Bombo News and Views Morning Edition na adlaw karong Sabado, Pizza 15, bulan sa Pebrero 2025. Nanukad kan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao, kini yung tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandelenga. Kinusab si Bombo Marvin Enriquez. Ano na detalye sa ito ang top story. Subling akusahan ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga kini nagagamit matud pa og droga. Sumala sa kanhing Pangulo nga gumikan sa walay undang nga paggamit matud pa ni PBBM og illegal nga droga. Moabot sumala pa ang panahon nga dili na kini makalihok og magpabili na kining nakahigda na lamang. Kainumduman nga dili lamang kini ang unang higayon nga giakusahan ni Duterte si Marcos nga migamit og illegal nga droga. Apan kanunay kini nga ginalimod ni Pangulong Marcos Jr. Isang presidente na talagang bangag. Hindi naman buang, pero yung bisyo ng droga, long term yan. Maging ulol si Marcos, kung maybe constant use of heroin, abot pa siguro siya ng 80. Pero pagdating sa panahon na yan, hindi na siya gumagalaw. Either nakatindig lang yan sa kwarto niya o natutulog. Ang pitik sa pamayag ni FPRRD. Samtang gibatikos usab ni Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga sumala pa gidala ni ini ang nasud sa abusadong panggobyerno. Gikanayon ni ini nga daw na usab ang gibuhat nga pangpabusar sa kagamhanan sa iyang amahan nga si kanhing Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Inay nga kinahanglan magduso og maayong pagdumala. Lahi na sumala pa ang gibuhat diin mao ang pagpangabusar sa katungdanan. Oras sa Bombo Radio, 5 minutos nang nilabay sa alas 6 sa buntag. Italin na sa itong balitang lokal. Patay ang usa ka suspetsado nga nalabigit sa karnaping atol sa nitabong engkwentro sa mga personahe sa Toril, PNP. Sa yug sa kabuntagon karong adlaw sa Binuga Toril ning Dakbayan sa Davao. Nahitabo ang insidente sa gipahigayon nga dragnet operation sa PRO 11. Human ang usa ka biktima, mitaho nga ang ilang color blue nga bao wala na sa parking area sa usa ka mall sa Toril. Gumikan sa mong taho, dali nga miresponde ang kapulisan. Nga miresulta usab sa pagpaghunong sa grupo ni Morsid samtang nangalawig kini sa Cotabato. Nasayra na ang grupo ni Morsid ginamonitor na sa Toril PNP. Gumikan sa mga nag-una nga mga insidente sa karnaping nga nahitabo usab sa Toril atong miaging mga buwan. Gipasabot ni Police Major Cheryl Y. Bautista ang station commander sa Toril Police Station nga samtang ang kapulisan giprioridad ang pagpanalipod sa katungod sa mga tawo, kinahanglan usab sumala pa nga protektahan sa kapulisan ang kinabuhi niini. Dugang pa sa opisyal
opisyal nga kung ang kuluwasan sa mga pulis maigo na sa risgo, obligado kini nga protektahan ang ilang mga kinabuhi o sigurohon nga walay kalisod nga makadaot sa mga law enforcers. Samtang sa laing bahin nagpahigayon og libreng pagpanghatag og bulak ang Davao City Police Office kun DCPO kagahapong adlaw aron sumala pa ipasundayag ang ilang gugma og suporta sa katawhang Davaoenyo sa pagsaulog usab sa Valentine's Day. Ang mong kalihukan nga gipasiugdahan sa mga otoridad sa Dakbayan usa ka paagi aron mahatagan og dugang kasadya og positibo nga kahimtang ang komunidad. Sumala pa ni Police Captain Hazel Tuazon ang tigpamaba sa DCPO nga ang ilang inisyatibo dili lamang alang sa pagpahimuot sa publiko apan usa-usab ka pamaagi sa pagpakusog sa relasyon tali sa kapulisan og sa katawhan. Pinaagi sa yano apan makapahuyaw o makapahupay nga buhat sa pagpanghatag og bulak ilang gilauman nga mas mapaligon ang pagsalig sa publiko o mapakita usab ang ilang dedikasyon sa matinud-anon nga pagserbisyo. Gawas pa niini gilauman sa DCPO nga kini nga kalihukan na makahatag og inspirasyon sa katawhan nga ipadayon ang pagpakita sa gugma og pagtinabangay sulod sa komunidad. Dugang pa niini nga ang pagpanghatag og bulak usa ka simbolo sa kalipay og paglaom nga nagpakita sa walay pili nga gugma sa kapulisan alang sa tanan nga Davaoenyo. Dugang pa itong balitang lokal, gipahayag sa presidente sa Davao Travel Agency Association nga si Gian Cagyat ang iyang paglaom nga makapot sa ahensya ang ilang target nga kita nga 20 million pesos alang sumabot nga Davao Mega Travel Sales nga gikatakda sa Pebrero 21 hangtod 23 ning kasamtangang tuig. Ang kalihukan ipahigayon sa Activity Center sa Brisa Mall Ayala Malls o gingon nga kini ang labing dako nga travel sales sa Mindanao. Sumala pa ni Cagyat nga karong tuiga 12 ka travel agency ang musalmot og magatanyag og mga diskwento nga plite, hotels, tours o cruises. Gipayag usab ni Cagyat nga excited sumala pa kini sa kalihukan karong tuiga gumikan motanyag usab kini og mga tour packages gikan sa mga nasod sa 7 ka kontinente. Sumala pa sa opisyal nga sa miaging tuig ang gitanyag niini mo anong ka kontinente susama sa Asia, Africa, North og South America, Europe og Australia. Apan karon nahilakip na ang Antarctica. Dugang paniini nga adunay usab mga bag-ong destinasyon nga wala pa nabisitahan nga ilang gustong itanyag o gumikan niini adunay tema ang Davao Mega Travel Sales karong tuiga nga Discover the Magic of Travel. Samtang sa laing bahin gipaligon sa Davao City Police Office ang ilang pagbantay sa seguridad sa tibuok Dakbayan atol sa campaign period aron masiguro sumala pa ang patas, hapsay og malinawon nga piniliay. Sumala pa ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon ang tigpamaba sa DCPO nga padayon ang pagpakusog sa intel officers o sa 19 ka police stations sa Davao City aron napugngan ang bisan unsa nga mata nga sa pagpangilad, pagpanghasi o pagpahimulos sa kasamtangan nga eleksyon. Dugang paniini nga hugot nga ginamonitor sa kapulisan ang tanan nga area of responsibility aron malikayan ang posible nga pagmaniobra sa mga mapahimuslanon nga grupo o individual. Gani usa sa mga gikabalakan mao ang balita nga sa Marikina City adunay sumala pa usa ka nagpailang IT specialist nga nagbasalig sa usa ka kandidato nga iya kining padaugon sa eleksyon alang sa kandidato saba nga 90 million pesos. Kini nga matang sa pagpangilad mamahimo nga mahitabo sumala pa bisan asa. Hinungdan nga masa gipatigbabaw sa DCPO ang ilang pagbantay sa tanan nga kalihukan sa kampanya. Ingon man gipaklaro ni Tuazon nga ang bisan kinsa nga magpakaarong ingnon nga miyembro sa kapulisan kasundaluhan o bisan unsa nga security forces aron na makapanikas o makapanghadlok og katawhan magatubang sa tukmang kaso nga angay ipasaka batok kanila. Dugang niini nga walay pagadapigan ang balaod og mas gipasiugda ang tinuod nga pagpangalagad sa katawhan. Gumikan niini gidasig sa DCPO ang publiko nga magpabilin nga mabinantayon og ipahibalo dayon sa kapulisan kung adunay makitang mga kadudahan individual nga magpakaarong ingnon nga otoridad. Sumala sa opisyal nga pinaagi sa kooperasyon sa katawhan masiguro sumala pa ang hapsay, limpyo og patas nga eleksyon sa Dakbayana. Natay monitoring ko ana
part na sa ato ang ginamonitor sa ato mga intel officers from the Davao City Police Office and then from the police stations. So, sa mga 19 police stations and diri sa DCPO nagamonitor ana ma'am, and then just in case na mahibalaan sila ma'am, ang mga community mismo ma'am ang mag-report sa amo nga kana siya nagsulod ng uniform nga dili siya police para makantakan nato investigation ma'am, and madakop gyud ana actual kung nagsuot sa uniform nga dili siya police or army ba or whatsoever nga dili siya authorized nga magsulod og mga uniform sa mga uniform personnel nato. So ang ato lang gyud diri ma'am tinabangay lang gyud sa ato ang community o sa ato ang kapulisan ng other security forces na naningkamot sa hapsay og malinawon nga pagkandak sa ato ang election 2025 sa maabot nga May. So ato lang gyud diri ma'am dako kay tabang from the community sa pag ato ang tumong nga hapsay linawon nga election karong maabot nga Mayo. So kanunay lang ta ma'am no mga information nga makuha nato from the community para maiwasan nato ning samok-samok or kanang away-away sa mga supporters sa ato. Tipik ka na sa pamahayag ni Police Captain Hazel Tuazon ang tigpamaba sa DCPO. Samtang giaprobahan sa 20th Davao City Council ang ikadong pagbasa sa amendment sa City Ordinance number 0334-12 nga nailan usab nga Comprehensive Traffic Code sa Davao City. Ang pagbag-o nagpalawig sa bisa sa Motorized Transport Operators Permit o MTOP fee ngadto sa duha ka tuig nga magtugot sa mga tag-iya operator sa mga motorsiklo nga tricycles for hire sa mga nagkadayang area sa syudad. Ang bagong MTOP fee nga anaa sa 1,999 pesos alang sa duha ka tuig nga mas ubos gani tandi sa karaan nga annual franchise fee nga 1,620 pesos gumikan lakip na niini ang 500 pesos nga registration fee nga kolektahon matag duha ka tuig. Ang pag-usab nagwagtang sa pulong nga annual nga nagpasabot nga ang bayranan sa duha ka tuig mamahimo nga 1,990 pesos imbes nga 3,440 pesos. Gipasiugda sa konseho nga ang tumong niini mao ang dasig sa 15,000 nga nagdagan nga motorized transportation for hire units sa Davao City nga magparehistro ug maglegalize sa ilang operasyon gubikan kapin 5,000 ra ka MTH units ang narehistro sa syudad. Sumala pa ni Jonah Advincula ang labaw sa Motorized Vehicle Franchise and Regulatory Division sa CTTMO nga ang pagbag-o makapahimulo sumala pa sa mga operator gumikan makaminos kini og dako. Magpatuman gihapon ang CTTMO og 5 unit per franchise rule ug mag-deploy og mga tao aron sigurohon nga magsunod kanunay ang MTH units ning dakbayan sa mga bag-ong regulasyon. Dugang detalye sa balitang lokal, nagpadayon ang Ancillary Services Unit kun ASO sa Davao City sa ilang mga lakang sa pagpanglimpyo o pagmintinar sa drainage system sa syudad. Aron malikayan ang baha sa panahon sa ting-ulan. Kaniadtong miaging bulan, 41 ka drainage areas ang nalimpyo niini. Lakip na ang Bangkirohan Public Market, Katalunan Grande ug Matina Crossing. Nag-operate ang ASO gamit ang 3 ka shifting teams gikan Lunes hangtod Sabado. Gibutyag ni ASO Head Paul Bermejo nga napulo ka tawo matag team gikan sa City Environment and Natural Resources Office Consenro ang ginapadala aron nalimpyuhan ang mga kanal o inlet ning dakbayan. Nagtinguha ang City Engineers Office kon CEO og ASO nga sigurohon niini ang mga drainage system nga magpabiling limpyo aron malikayan ang baha o ginauna sumala pa sa buhatan ang mga lugar nga kanunay ginabahaan. Gipasabot ni Bermejo ang kung taas na ang tubig ginahanglan maghulat ang buhatan nga muubos ang tubig aron makita sumala pa niini ang inlet. Ginawhag niini ang mga Dabawenyos nga mamahimong responsable sa pag-dispose sa ilang basura aron malikayan ang pagbaha o pagbara sa mga drainage. Ginawhag usab sa opisyal ang mga residente nga daling itaho sa buhatan ang mga problema sa drainage pinaagi sa pag-email o pagtawag sa telepono. Duwang pas ng balitang lokal, gipatuman pag-ayo sa Davao City Police Office ang balaod sa Commission on Election gun van subay sa lokal ug nasyonal nga piniliay karong tuiga. Sumala sa taho sa DCPO, 23 na ka individual ang nasikop gumikan sa paglapas sa mga balaod. Lakip sa ilang nakumpiska mao ang 16 ka armas ug duha kay nagiban nga nakuha ikan sa mga managlahi nga operasyon nga gipay gayon gikan Enero 12 hangtod Pebrero 11 sa kasamtangang tungig. Pinaagi sa 17 ka malampuson nga operasyon nga gihimo sa mga kapulisan sa nagkadayang lugar sa mga syudad. Mas gipahugtan sumala pa ang seguridad
aron mapugnan ang posibleng hulga sa kahapsay ug kaligaw. Dugang panini nga nakadawat usab ang kapulisan og 92 ka armas ug 2 ka eksplosibo nga voluntaryo nga gideposito sa mga tag-iya niini. Isip suporta sa moong balaod. Samtang gisugdan na usab ang opisyal nga campaign period kaniadtong Pebrero 11 ning kasamtangan tuig nga mulungtad hangtod Mayo 10 ning kasamtangan tuig. Gumikan niini, mas gipalapdan pa ang pagpangandam sa kapulisan aron masiguro ang malinawon og hapsay nga piniliay. Ang DCPO uban ang nagkidayang ahensya sa gobyerno magpadayon sa pagpahugot sa ilang seguridad aron masiguro nga matuman ang balaod ug malikayan ang mga insidente nga makaguba sa maayong dagan sa eleksyon. Kabahin niini, padayon ang DCPO sa pagpahimangno sa publiko nga sundon ang balaod ug dili magdala og armas gawa sa ilang tugbang lugar. Gumikan ang mga malapason supak sa ganban mamahimo nga dakpon ug atubangon ang balaod. Oras sa Bombo Radio, 17 minutos lang nilabay sa alas 6 sa buntag. Tali na sa itong balitang nasyonal. Gikumpirma ni Brigadier General Arsenio Sadural, ang Brigade Commander sa 901st Infantry Brigade Philippine Army, nakapin sa 5 million pesos ang patong sa ulo sa namatay nga si Myrna Solarte Kunka Maria Malaya. Apan, giklaro sa opisyal nga wala panini na tumbok sa mamahimo nga makadawat sa maong reward money, gumikan nakatutok pa ang militar sa nagpadayon nga military operation batok sa misibat nga kauban ni Ka Maria Malaya. Sumala pa ni Sadural, aduna pay gibana-banaan nga 40 ka rebelde nga kauban ni ini ang padayon nga ginagukod kansa mas ubos sa namonitor ni ini nga 120 ka mga rebelde kaniadtong Nobyembre 2023. Apan gipaklaro sa opisyal nga gusto sa militar nga ma-neutralize ang rebelde pinaagi sa pag-surrender ug dili sa kamatayon rason nga padayon na nawagan ang militar sa mga rebelde nga mobalik na sa sabakan sa balaod aron makapahimulos sa nindot nga programa sa gobyerno nga ang Enhanced Local Integration Program kon ICLEP. Una na gipadayag sa opisyal nga dakong kawadong ang kamatayon ni Ka Maria Malaya sa iyang grupo diin wala pa niini na monitor kung kinsa ang muhulip sa iyang gihawiran nga katungdanan isip sekretary sa komunistang grupo nga Northeastern Mindanao Regional Committee nga membro usab sa Political Bureau sa Communist Party of the Philippines. Nasayran nga natawo si Ka Maria Malaya sa Purok 4 Barangay Salvacion, Bayugan City, lalawigan sa Agusan del Sur ug misulod kini sa walhong kalihukan human nakagraduar sa kursong Bachelor of Science in Agricultural Technology kaniadtong tuig 1997 ug tuig 1999. Dayon nga nahimo kini nga sekretary sa Northeastern Mindanao Regional Committee. Samtang sa bahin dili yon ang pipila ka law school professors kabahin sa rekomendasyon sa National Bureau of Investigation o NBI nga kasuhaga grave threat si Vice President Sara Duterte. Tungod kini sa pasangil sa NBI nga delikado ang hulga ni VP Sara nga ipapatay sila Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta ug House Speaker Martin Romualdez. Gibutyag ni Attorney Ramon Esguera, law professor sa University of the Philippines, nga dili mabutang ang grave threat ang paghulga ni VP Sara sa mga tag-as nga opisyal sa nasud gumikan kay conditional ang gihimong bahad niini ug gigo lamang siya mitubag sa pangutana sa media. Off limits una sa media ang patayng lawas sa rebelling leader nga si Myrna Solarte Kunka Maria Malaya nga anaa sa usa ka pribado nga punerarya sa syudad sa Butuan. Human kini napatay sa engkwentro sa bukiran nga bahin sa utlanan sa Purok 4 ug 5 sa Sitio Imelda Barangay Tungalon. Kini isip paghatag og respeto sa hangyo sa mga kabanay niini samtang ginaproseso pa ang kinahanglan nga buhaton alang sa iyang haya. Gibutyag ni First Lieutenant Ayan Nalata ang Civil Military Operation CMO officer sa 30th Infantry Battalion Philippine Army na andam sumala pa nga ihatag sa gobyerno ang patayng lawas sa rebel leader ngadto sa iyang pamilya. Gumikan katungod kini sa pamilya nga mopahiluna sa iyang katapusang pahulayan, ilabi na kung mahikay na sa mga hingtungdanan ang ikinahanglan nga mga dokumento. Andam usab kini nga hatagan og seguridad ang haya ni Ka Maria Malaya, ilabi na nga una na kini gihatag sa kapulisan ug nagpailalom na sa local autopsy. Miuyon usab si Lieutenant Lata nga dili kini ang target nga patyon apan gumikan sa engkwentro nga walay nahitabo rason nga walay pilion ang maigo sa mga bala.
Ana paghihapon ng presensya sa mga rebelding NPA sa encounter site, human nga nakaagbat ang gibanabanaang 15 hangtod sa 20 ka mga kaubanan sa namatayang rebelde. Subay sa ilang monitoring, si Ka Maria Malaya na lamang ang nahibilin nga taas nga opisyal sa rebelding grupo ang naglihok sa kabukiran sa Agusan o Surigao provinces. Laki usab ang pipila kabahin sa Northern Mindanao. Nang hinaot ang Department of Justice kung DOJ nga isipon ni Vice Presidente Sara Duterte ang mga reklamong kriminal nga gisang at batok kaniya isip kahigayunan nga malimpyuhan ang iyang pangalan. Ang tigpamaba sa hustisya nga si Miko Clavano mihimo sa maong pamahayag human ang National Bureau of Investigation kung NBI opisyal nga nisangat o rekomendasyon sa DOJ niadtong Miyerkules alang sa incitement to sedition o grave threat nga mga reklamo batok sa Vice Presidente. Matulosaba ni Assistant Secretary Clavano nga nang hinaot sila nga mutambong ang Vice Presidente sa preliminary investigation kung siya ipatawag. Matod niya ang transparent kini nga proseso mao ang nag-amping sabas sila kay kontra kini sa usa sa labing taas nga opisyal sa atong nasud. Busag ikabutyag saba niya nga adunay katungod ang Vice Presidente nga mosumitera sa iyang counter affidavit isip iyang depensa o gamiton kini nga kahigayunan sa paglimpyo sa iyang pangalan. Giklaro ni Assistant Secretary Clavano nga ang mga reklamo nga gisang atas sa NBI batok kang VP Sara nagpaabot pa sa National Prosecution Service aron pagtuki o pagtino kung dunabaya reasonable certainty of conviction. Kini nagpasabot nga ang maong mga reklamo mahimong ibalik ngadto sa NBI alang sa dugang case sa build up o ipadayon sa preliminary investigation nga moresulta sa pagpasaka og kaso ngadto sa korte. Gipabot nga mulanat lang og pipila ka adlaw ang National Prosecution Service sa pag-imbestigar sa mga reklamo. Kanumduman nga ang mga reklamo batok kang VP nagasugod human niya gibutyag sa online press conference sa miaging tuig nga siya maoy gitahasan sa pagpataya kang Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos ug House Speaker Martin Romualdez kun ugaling patyon siya. Gilimudig si Executive Secretary Lucas Bersamin na dili kontento sumala pa si Pangulong Bongbong Marcos Jr. rason nga gipalagpot si Transportation Secretary Jaime Bautista. Sumala pa sa opisyal na prioridad sa Pangulo ang panglawas sa iyang gabinete. Rason nga kalit na niining gihatag og pagtagad ang hangyo sa iyang kalihim. Gipahibalo usab sumala pa ni Bautista nga kinahanglan usab niya ang pagpahulay hinungdan nga mikanaog na kini sa pwesto isip sekretaryo. Kahinumduman nga gianunsyo sa palasyo nga ihulip kag Bautista sa umalabot nga Pebrero 21 mao si kanhi Base and Conversation and Development Authority nga si Chief Vince Dizon. Oras sa Bombo Radio 23 minutos na ang ilabay sa alas 6 sa buntag. Tali na sa itong balitang international. Gianunsyo ni US President Donald Trump ang iyang reciprocal tariffs nunot pa man sa dili detalye niini pagkaingon labot sa bag-ong taripa. Gibutyag gihapon niini nga mamahimo kining epektibo karong umalabot nga bulan sa Abril ning tuiga. Pipila sa may kanayon lamang ni Trump mao ang ipabalik na sa US ang mga gamaanan ug mga tambal og microchip. Ang car tariff sumala pa mao ang makahatag og tabang sa industriya ngadto sa mga sakyanan sa ilang nasod. Una na usab nga gibutyag ni Trump niadto nga nakapangampanya pa kini nga ang gamaanan og sakyanan sa China sumala pa ang miguba sa auto industry sa ilahang nasod. Paring kamutan sa North Atlantic Treaty Organization ko NATO nga dili na masubli ang dugoong atake nga gisugdan ni Russia ni President Vladimir Putin sa Ukraine. Ning adlaw gitagbo ni NATO Secretary General Mark Rutte sa si Ukrainian Defense Minister Rustem Umerov aron hisgutan ang gipalig-o nga military support sa Kyiv government at taliwala nga nagpadayagan na si US President Donald Trump nga pulos sa misugot sila Ukraine President Volodymyr Zelensky ug Putin sa pagbalik sa negotiating table alang sa usa ka mahinungdanong peace talks. Sa press conference kitin-awa ni Rutte nga dili mutugot ang NATO nga makakuha sa usa ka kilometro kwadrado o usa ka milya kwadrado si Putin nagikan sa teritoryo sa Ukraine.
Nanumpa na si Robert F. Kennedy Jr., isip US Health Secretary. Si Supreme Court Justice Neil Gorsuch maoy nangulo sa pangnumpa ni Kennedy uban sa iyang asawa nga si Shirley Hines. Ang nasangpit nga panumpa gihimo pipila ka oras human kini mipasar sa konfirmasyon sa senador nga nakakuha og 52 ka boto pabor og 48 ang supak. Si Kennedy nagatubang sa pagsaway tungod sa iyang pagsupak sa pagbakuna o sa iyang pagsuporta sa mga tungod sa aborsyon. Oras sa Bombo Radio, 26 minutos na ang nilabay sa alas 6 sa buntag. Detalye na sa tong balitang espesyal. Gilaparo og laraw nga pasakahan og kaso ang baylo sa gihimong pagpasikat sa usa ka lalaki sa iyang kadate sa usa ka zoo sa India. Sumala pa nga ang maong lalaki mikatkat kini sa koral ug laro pa niining mukanaog ngadto sa kulungan nga adunay white tiger. Sa usa ka video nga mikatag online, madungog ang pagsinggit sa mga tao samtang mikatkat sa koral ang lalaki. Diin taod-taod mitabok kini sa usa ka punuan nga anaa sulod sa maong kulungan sa Tigray. Sa nahitabok kini sa Kamlan Nehru Zoo sa Gujarat, India. Nagaplano sumala pa ang lalaki nga mukanaog og namatikdan nga daw na alarma ang puti nga tigre sa dihang nakita ang lalaki nga anaa sa iyang teritoryo. Apan, gumikan ana-ana ang mga tauhan sa zoo ug gihatagan niini og pahimangno, mikatkat kini balik sa punuan ng lalaki ug migawas nga sa kulungan. Nagatang na usab sa iyang mga otoridad nga nanggigil na usab sa kasuko gumikan sa gibuhat sa maong lalaki. Ang pipila usab niini wala na nakapugong og gihapak ang maong nagpasikat nga lalaki. Sumala pa sa tigdumala sa maong zoo, dali niini gidala sa pulisya ang lalaki nga nasayra usab nga 26 anyos aron nga mapaksakan og kaso kini og tukmang kaso. Kadit sumala pa ang lalaki nga mikatkat sa zoo ang iyang uyab og gusto kining magpa-impress pinaagi sa iyang biloy-agon nga panirada. Hinungdan nga gikalagutan kini sa mga otoridad lakip na usab ang mga anaa sa maong zoo. Gumikan na kinumduman kani atong tuig 2014. Aduna usab susamang panghitabo din usa ka lalaki ang mikatkat sa zoo ug nahulog kini sa kulungan sa mga tigre. Diin walay duhang-duhang gilapak kini sa maong mananap. Detalye na sa balitang negosyo. Mitaas sa 485.1% sa bulan sa Enero 2025 ang stock inventory sa bugas sa National Food Authority kon NFA. Itande sa susamang panahon sa miaging tuig matud pa nga anaa sa 284,810 metric tons ang inventory nga bugas sa NFA. Itandik kaniadto sa 48,680 metric tons sa kaniadtong January 2024. Gibutyag ni NFA Administrator Larry Lacson nga kini gumikan daghan ang nagbaligya sa ilahang humaya sa NFA, gumikan mahal ang ilang pagpalit sa mga mag-uuma. Mas mudaghan pa ang stocks gumikan hapit ng harvest season. Samtang ang unang i-release sa NFA gumikan sa deklarasyon sa National Food Emergency on rice sa anaa sa 80,000 metric tons. Target sa ahensya nga i-release ang anaa sa 150,000 metric tons nga NFA rice stocks alang sa local government units, government agencies o government-owned and controlled corporations. Alang sa sunod nga unom ka bulan ilawom sa Food Security Emergency Declaration. Biling sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 57 pesos and 83 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 47 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 35 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 52 centavos. Samtang sa atong euro 60 pesos and 92 centavos. Oras sa Bombo Radio, 29 minutos na ang ilabay sa alas 6 sa buntag. Itali na sa itong pagpaugnat sa kusog. Nanguna si football star Cristiano Ronaldo sa highest paid athlete sa 2024. Subay kini sa dato sa Sportico nga adunay kinikita nga 260 million US dollar apan sa neskutang listahan walay mga babaeng atleta nga nasulod sa top 100. Ang kinatibuk-ang kinitaan niini gikan sa 215 million US dollar sa suhol og nakadaog batok sa Al Nassr sa Saudi Arabia og sa nasyonal nga team sa
Portugal. Aduna usab kini kita gikan sa iyang on-field endorsement nga nagkantidad og $45 million sa miaging tuig. Nahimo kining unang tawo nga naka-score og 900 goal ug sukad sa pagbalhin sa Saudi Arabia. Nakapuntos kini og 82 ka mga goal sa 90 ka mga duwa. Sunod sa listahan, mao ang NBA star nga si Stephen Curry. Kinsa adunay gibanabanang kita nga $153.8 million. Din ang $53.8 million nini gikan sa wages or winning, samtang ang $100 million gikan sa endorsements. Ang British boxer nga siya Tyson Fury ana usab sa ikatulong pwesto nga adunay gibana-banaang kita nga $147 million. Din ang $140 million nini gikan sa Soul og ang 7 million gikan sa endorsements. Si Lionel Messi ana usab sa ikaapat nga pwesto nga adunay gibanabanaan nga kita nga $135 million. Diin ang 60 million ini gikan sa daog ug ang 75 million ini gikan sa mga endorsements. Samtang ana usab sa ikalimang pwesto si Los Angeles Lakers star LeBron James nga adunay gibanabanaan nga $133 million. Diin ang 48.2 million ini gikan sa mga daog ug ang 85 million ini gikan sa mga endorsements. Gidominar sa usab sa Dallas Cowboys quarterbacks nga si Dak Prescott ang labing taas nga kita nga magdudula sa NFL sa ika-12 nga pwesto nga adunay kita nga $100.4 million. Sa showbiz balita, bisan og walay piso nga gigasto si surfer Filmar Alipayo sa iyang do-it-yourself kundi DIY bouquet nga giputos sa dahon sa saging nga gibutngan og puso sa saging nga gipalibutan og mga bulak. Kilig to the max gihapon ang fiancé ni ining si Andy Eigenman tungod kay mao kini ang misugat kaniya sa kaganina nga sayo sa buntag o kaniadtong kahapong adlaw. Makita sa reaksyon ni Andy ang lapos sa bukog nga kakilig dihang gitunol ni Filmar ang bouquet kan sa timaan lang nga dili magmatter sa babae kung unsa ka simple ang bulak nga iya nga madawat basta gikan lang kini sa iyang mahal sa kinabuhi. Bisan ang ilang mga anak nga si Koa og Lilo apil usab sa gikilig sa gihatag sa iyang amahan ngadto sa ilang inahan. Oras sa Bombo Radio, 32 minutos nang nilabay sa alas 6 sa buntag. Atong balikan ng mga nagunang tubling sa tong mga balita sa tong top story. FPRD subling gitawag si PBM og bangag. Sa balitang lokal, suspect sa carnapping patay ato sa enkwentro sa Turil, PNP. Sa balitang nasyonal, 5 million pesos nga reward alang sa pagpatay kang Mirna Solarte aka Ka Maria Malaya maangkon sa Philippine Army. Sa balitang internasyonal, pagpahamtang ni US President Donald Trump og tariff cuts sa magsugod na karong bulan sa Abril. Sa balitang espesyal, lalaking nagpa-impress sa iyang GF mikatkat sa kural sa Tigre. Mga otoridad ng gigil o gilaparo ang lalaki. Sa balitang negosyo, stock inventory sa bugas sa NFA misaka sa 485.1% sa bulan sa Enero. Sa balitang tigpapaugnat sa kusog, football star nga si Cristiano Ronaldo nangunang isip highest paid athlete sa 2024. Sa showbiz balita, Andy Eigenman gikilig sa puso sa saging nga pabukey sa iyang fiancé nga si Filmar Alipayo. Mga bombo, makutan naglangkop sa itong Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw lang Sabado, Pizza 15, bulan sa Pebrero, tuig 2025. Nanukagikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao o kini yung tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandilenga. Kinusab si Bombo Marvin Enriquez, alang si the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo!